Good afternoon, Don. Good afternoon ninyo tanan din ha, no, sa inyohang studio. Good afternoon sa itong mga tuli viewers, sa inyohang mga followers. No, good afternoon and welcome again. No, it's been a long, long, long time. No, nga, wata nagka-partner, wata nagkakaoban. So, welcome again sa itong ang padayon nga programa, Sagot ka ng PhilHealth. So, stay back lang kay magpadayon ta sa ito ang mga hisgutanan, kabahin sa ito ang mga benepisyo sa PhilHealth. Ah, okay ra kaayo doon. Nagpadayon gihapon ta sa ato ang transactions diri. However, naalang gid tay mga kabaguhan no, mga new normal nga proseso tungod aning ato ang sitwasyon karon worldwide. So, adunay mga protocols nga ato ang ginasunod, gina-follow para pod na sa atong empleyado o para pod sa safety sa atong mga clients. So, aduna tayo new normal nga processing. So, I think the previous month, September 1, I think, you had interviewed our LHIO chief, Ms. Luz Timicaros, and then I think inyohang nahisgutan ang mga new normal processing na to diri sa ato ang buhatan sa PhilHealth. Diri sa Uzanes. Yeah, nakay mga designated drop boxes. Yeah. Amora gihapon. Yes, hantod karon doon, mao gihapon ang ato ang ginasunod, mao gihapon ang ato ang gipatuman nga pamaagi, walay kabag-ohan, mao gihapon. Mm-hmm. Okay. Atong mga opisina karon sa kagamhanan no atong mga kauban nga mga ahensya labi na atong local government doon na nay mga kaso sa local transmission nato no sa COVID. Kumusta ang atong buhatan ma'am? Mao na doon murag in connection sa imong pangutana ang ato ang ihatod karon nga information. This is all about the new testing kit benefit package sa PhilHealth. Mm. So, mao ni ato ang hisgutan karong hapuna para matagaan na to og update and information ang ato ang mga members. Okay? So, mao tong ang atong hisgutan ni aging bulan ang ato ang new normal processing sa atong buhatan. Mm. This afternoon, ato ang hisgutan ang new testing kit benefit package ni PhilHealth. So, first thing first, nga ato agidayong masantop sa tong nahuna is pila man ang benepisyo, ang possible benefits ni PhilHealth para sa COVID-19 testing. So, kung ato ang nahisayran ni Agi, naay dako-dako na siya nga amount na benefits. Pero tungod sa mga tawag ani ka ng pagpadayon nga pag subaybay sa ato ang mga officers, na ay bag-o nga benefit package karon ang ato ang COVID testing. So, for example, ang bag-o nga rate karon for actually Tagalog ning ako ang kodigo karon doon pero maningkamot ko nga mahubad ni sa Bisaya kay tungod ang ato ang lokal nga lingguwahe diri is Bisaya man. Yes, so para mas ma-integrate, mas masabtan sa ato ang mga naminaw, no, though naman di makasabot gyapon ng Tagalog ug English, pero para sa kadaghanan atong paningkamutan nga hubaron ni into Bisaya para mas ma-integrate o mas masabtan sa ato ang listeners. So, yes, ma'am. For example, katong mga serbisyo para sa testing na panalitan nang galing or gikan or gihatag sa testing laboratory, ang ibayad ni PhilHealth ana dito sa ato ang mga testing facility is 3,409 or maon na ang benefits nga ma-avail sa ato ang members. Mm-hmm. Nga mo-avail ang COVID-19 testing. Naapoy usa ang kung ang test kit na gigamit sa testing center sa ato ang testing facilities kay gikan sa donation or donated siya. So ang specific amount ana nga po pwedeng ma-avail sa to ang member
Ang ibayad ni PhilHealth sa ato ang facility is 2,077. Mm-hmm. And then the last, katong if ang test kit is galing or gikan sa donasyon. Dayon ang gasto pod sa pag-operate sa atong laboratory o sa ato ang RT-PCR machine nga gigamit sa pag-test sa is kanang kauban siya sa budget sa usa ka pasilidad. So budgeted na siyang daan mismo sa pasilidad. So mas gamay na lang ang po pwedeng ma-avail ana. So it worth only 901. Mm-hmm. So kana lang ang po pwedeng ma-avail sa ato ang mga members. Now ang kaning adjustments ako nag-iistorya diba sa previous mas dako-dako siya. So kaning adjustment mo ni siya ang resulta sa pagpadayon nga konsultasyon, no consultation ni PhilHealth or sa mga eksperto. So kaning ato ang mga doctors so sa mga experts nato nga pagdaghan o pag ubos sa mga presyo kay diba sa una sa gamay pa ang testing facility so daghan ang mo-avail niya gamay ra ang iyahang testing facility so ang ang proportion niya ba excuse me so ang proportion niya daghan ang mo-avail gamay ang facility so mas mahal ang bayad and then pod ang mga presyo sa mga testing kits na to before pagsugod pa mas mahal kaysa karon nga daghan na manggod siya sa market so tungod ani nga tungod ani nga consultation tungod ani nga pag-update sa ato ang mga of course PhilHealth officers nahimo ni siyang gamay na lang ang bayaran ni PhilHealth sa maong testing COVID testing nga tawagan ni benefits okay so ang kanipong una nga tawag ani paketi or package sa PhilHealth ang halaga daw ay ayon sa mga nakuhang datos ng mga pasilidad bago ang April 1. So buti pa sabot, mahal to siya sa una, mas dako ang gibayad sa una tungod kay April 1 pamanto siya nga datos, no? Gi-explain naman ni siya sa ato ang officers before. So mas mahal pa siya sa una kaysa karon nga presyo nga naa na siya daghan sa market available ang ato ang mga gikinahanglan. Okay? So mas limitado man gusto siya sa una kaysa karon. Okay? So noon pa man, ako ano lang basahon dun ha din, ato ang hubaron. Okay. Noon pa man ay sinabi na PhilHealth na patuloy nitong isusuri ang mga halaga ng packages para sa COVID-19. At anumang oras ay maglalabas ito ng mga adjustment rates based sa mga umiiral na presyuhan sa merkado. So mauna ni siya karon nga na adjustment. Okay? At pakikipagtulungan sa mga eksperto. Muna ni siya karon nga naa siya adjustment. Okay. So unsa kuno o ano-ano ang mga nakapaloob na benepisyo or serbisyo sa bagong pakete na ito. So unsa ang mga services nga nakapackage ani nga service, ani nga pakete. So sakop nito ang mga serbisyo na kibat sa pagpapatest ng isang pasyente gaya ng clinical assessment. So kaning clinical assessment, kaning specimen collection, ang pagpa-transport niini og ang mga materials tulad ng PPE at testing kit. So mao ni siya ang kinatibuk-an sa package. Mao ni siya ang pwedeng ma-avail sa ato ang members. Okay, so marahil ay ito ang tanong ng karamihan. Posible daw mao ni ang pangutana sa kadaghanan. Dahil bumaba ang pakete ng PhilHealth para sa testing, mayroon pa bang dapat bayaran ang miyembro na isa sa or isa sa ilalim sa COVID-19 test? So naa pa ba kunoy exist nga bayaran ang atong member kini karon nga ning ubos na ang benefit package ni COVID-19 testing. Mm-hmm. So ingon diri, ito ay isa sa mga pangunahing tinitingnan ng PhilHealth. Mao ni siya ang usa sa gitutukan ni PhilHealth sa pagbuo ng pakete.
So, na dapat ay mayroong financial risk protection ang mga miyembro. And sa mga bagong pakiting ito, so, putpasabot sa kaning bago nga rate niya, wala pa rin dapat bayaran. Putpasabot, wala gigihapoy bayaran si miyembro na isa sa ilalim sa test para sa COVID-19. So, wala gihapoy bayaran si member sa kung kinsa man to mo pailalom sa test para aning COVID-19. Dahil nakapaloob sa mga packages na ito ang lahat ng gastusin para sa pagpa-test. So, nanadiri nakapackage na. Okay, so, para naman sa Community Isolation Benefit Package, kaning ato ang CIU. O sino-sino ang maaaring mag-avail nito? So, katotoang kaganina, for testing to siya, kanang COVID-19 testing. This time, kaning sa isolation na po nato. Diba? Kaya naaman tayo gitang isolate bitaw. Yes, ma'am. Doon. Yes. O katuning mga, for example, individual with history of travel, katong exposed of positive COVID patients, katong atong mga health workers also, katong mga vulnerables na to, mga buntis, mga cancer patients, dialysis, chemo, and etc. So, murag, daghan-daghan ni sila, murag, I think, by group, gani ni sila, or subgroup, gi-categorize. So, diri, ubos ani nga benefit package, gipangutan na kung sino-sino ang maaaring maka-avail nito, or kinsa man ang o pwede maka-avail ni ini ng benefits. So, ang lahat na Pilipino na posibleng tinamaan ng COVID-19 ayon sa panuntunan ng Department of Health. So, tanan nga Pilipino, wala siya gigili, no? Tanan nga Pilipino nga posibleng tinamaan or naigo aning ato ang COVID-19 na iatubang karon, pwedeng makagamit ng benepisyong ito. So, pwede siyang maka-avail. Ang Community Isolation Benefit Package ay maaaring ibigay ng mga Community Isolation Units upang pangasiwaan ang mga mild at hindi sensitibong mga kaso. So, diri sa Misamis Occidental, as to date, ang ato ang accredited karon is ang ato ang Dunya Maria Ditan o kaning atong sinakaban, o sana siya, COVID, hindi ko ka nasa sinakaban, ma'am? Nasa siya sa sinakaban, kanang sinakaban COVID, dili ko kaan sa yung complete name, pero nasa siya sa sinakaban. Pero kana bitong daan na ito nga Hilarion Ramiro Birthing Home, mandagway na siya. Kana siya nga kana siya nga building. Murag kana siya may gihimo na nila karon sa sinakaban. And of course, atong diri sa Panggup City. Sa infirmary? Na-infirmary? Iya, o murag kana siya nga. O kana bitong pagpaimuntag o roketa diri sa left side. Left side, yes. Na nakaseparate siya o nakaseparate nga building na handgamay sa munisipyo. Munisipyo, okay. So, na din ha. Oo, di ha. Na din ha ang ato ang isa kapasiti. And sa Panggup City ang Dunya Maria Ditan. So as of last week na siya nga add information na ato ang nadawat. Okay? So ang benefit package ay maaaring ibigay ng Community Isolation Units upang pangasiwaan ang mga mild at hindi sensitibong mga kaso. So katong dili mga grabe. Katulang mga mild tests. So, kahit ang mga miyembro ay hindi pa rehistrado, but pasabot, dili pa member sa PhilHealth or baka inactive sila, no? Or kanilang, dili pa din silang member sa PhilHealth, ay kwalipado or qualified paghihapon sila nga mo avail sa benefits. For example, ma-advisean sila nga ma-undergo aning community isolation na to. So, dili siya member sa PhilHealth. Pwede ra gihapon siyang maka-avail sa pamaagi sa pag-fill up sa ato ang form kaning atong comprehensive form na PMRF. Okay? Dayon kani si PMRF mao ni i-attach ni CIO ni Community Isolation Unit sa iyahang claims
to PhilHealth para mabayaran siya ni PhilHealth. Sabot pasabot si member, after po siya nga maka-fill up sa form, it doesn't mean nga it's up that way lang. Kinahanglan sad siya nga mo update sa iya ang payment na yun. Okay? So, ano ang dapat tandaan sa pag-appeal ng benepisyong ito? So, ang community isolation package ay maaari lamang ma-avail sa mga pribado at pampublikong community isolation unit. So, na ay pribado, adun na po'y pampubliko nga CIUs na sinetertipikahan ng DOH, decertified ni DOH, at mayroong connection or link sa isang ospital o pasilidad na accredited ng PhilHealth. So, dapat na siya'y link, na siya'y partner, na siya'y internal MOA, na siya'y connection sa Osaka hospital or facility na accredited ni PhilHealth. Na, okay? So, pero si Doña Maria Ditan, kay kuha naman na siya, hospital, accredited hospital naman na siya. Okay? So, ang paketing ito ay hiwalay na babayaran sa halagang 22,449. So, kaganina nga mga presyo nga ato ang dimension sa testing to siya for COVID-19. This time around, kaning 22,449, moon ni ang posibleng ma-avail or moogid ni ang ma-avail ni member kung undergo siya atong isolation na to or community isolation. So, para sa mga nakakompleto sa 14 days. Di ba kay 14 days man ang atong isolation doon? Yes, no? So, 14 days. So, katong mga nakakompleto sa 14 days, except tingali kung gibalhin ang Osaka asyente sa mas mataas na antas na pasilidad or kung namatay ang pasyente. Eh, panalitan, kinahangan gibay siyang i-transfer o higher facility. Or baka ha, wala na siya nakahuman sa 14 days kay kuan, kaya namatay na siya. Okay? So, ang next is, ano-ano ang mga serbisyong nakapaloob para sa community isolation? So, unsa man ang mga benepisyo nga na-appeal ni ining isolation, community isolation benefit package na to. So, adunay mga mandatory services nga gikinahanglan nga i-conduct sa ato ang certified CIUs. So, a minimum of 14 days admission inclusive, but pasabot appeal na ang boarding food and individual hygiene kit. So, except in case of transfer due to deterioration or mortality. Ikaduha is information and education about respiratory etiquette and self-monitoring. So, naagi education na i-conduct info drive sa usa ka pasyente para pod ma-self-aware siya and makabalo na siya sad siya sa iyahang angay gabuhaton. And of course, ikatulo ang monitoring by a health professional. So, of course, naamang gitay mga health professional in every health facility. So, dapat na ay monitoring yun sa ato ang pasyente. So, mandatory na siya nga services. So, other services nga po pwedeng ma-avail, sulod ni ani nga pakete, ang drugs and medicines, of course, as specified in the applicable DOH policies. And another thing is the diagnostic test and imaging as specified again in the applicable DOH policies. Ikatulo is ang oxygen support. Ikaapat ang referral and transfer or transportation to higher level facility. Parehas atong giingon kaganina nga basig na ay mga gikinahanglan og higher facility nga gikinahanglan gid siya i-transfer. So, referral and transportation to higher level facility, appeal na siya sa package. Okay? So, mayroon pa bang dapat bayaran? So, napabay angay nga bayaran ang ato ang miyembro.
say for example, exist baka para sa community isolation. So, same sa ato ang COVID-19 testing package, wala gihapon ni siya bayaran or walay dapat nga panilngon si community isolation unit to or from the member. So, bot pa sa bot, package na ni siya. Wala siya exist, wala siya angay gagabayaran, wala siya out of pocket. Okay? Ang self-quarantine po ay hindi sakop ng benepisyon ito. Bot pa sa bot, kung wala ka nag-add to sa, nag-isolation ka, pero wala ka nag-add to sa community isolation unit na, for example, nara ka sa imong balay nag-isolate, dili ka covered ani nga benefits. Dili ka murag refundan or bayaran ka. Wala siya ingon ano. Dayon, dapat na makamtan ng pasyente ang benepisyong ito bago lumabas ng CIUs. So, but pasabot, tanan nga itong gihisgutan ng mga benepisyo, ihatag gid na siya sa atong pasyente within the period nga tuwa siya sa sulod sa atong community isolation unit. So, ang mga pasilidad lamang ang dapat na mag-claim sa PhilHealth. So, dili si member ang mo-file dili sa PhilHealth office sa iyahang claim. Kundili after na ma-confine ang usa ka member sa ato ang CIUs, si CIUs regyud ang mo-file sa claim to PhilHealth para sa payment. Mm-hmm. So, basig na kay pangutan na doon, kay murag daghan-daghan na raba kayo ko og nayaw-yaw, okay. Or basig na kay gusto i-clarify atong anamon. Mm-hmm. Kay daghan raba kayo kung nayaw-yaw. Same, okay. Old, taas-taas na to siya. Ano ma'am, kining mga ang karon kining mga benepisyo nga gihatag karon sa PhilHealth, no, sa particular kining atong pandemya karon mga kaso, do na naka-avail ani sa ato ang probinsya? So far sa CIUs wala pa mi nakakuan put ito record, wala pa kay bag-o pa manggood pod sila. Mm. Na accredit. Okay. Bag-o pa pod sila. Okay, Direk, sa di patamuad mo padayo, no? Sa padayo, sir. Okay ra ba mabisi kung mupasupot sa taog gamayang commercial? Advertisement, yes. Okay, balik ta mga kaigsunan, taod-taod lang.
Okay, balik ta mga kigsunan sa atong tulumanon karon sa tungkan ng telehealth live gihapon ta ni Higayuna. Doon na lang ko ipasupot gamay Ma'am Daisy. Oh, naara si Ma'am Daisy. Ma'am, kalabot no sa kay katong gihisgotan nato ganiha katong magintong mga accredited nato no daan nga mga partner nato nga mga government o private hospital. Sagad sa atong mga partner karon mga government man no government run hospital sama sa Doña Maria o sa Sinakaban. How about sa kung panalitan dunay pasyente nga wala damhamam nga murag nasa symptoms then magpositive siya dayon na siya sa private nga hospital nato na admit o unsay pa nato ani imong aksyon? Pardon, katong pagsugod gibitaw aning COVID. So far ato ang nahinati ang pipila ka mga facilities or hospitals na to dinhi. Those patients na murag makitaan na nilang daan na adunay sintomas related aning COVID, ila na nang gina-transfer sa facility, say, for example, sa ato ang MARS, no, kay mama nga si MARS mangyud ang nag-handle sa ato ang mga COVID patients, ila na nang i-transfer or i-refer to the higher facility sa MARS Medical Center. So, ato palang daan, nilawan palang nila daan, first few days, nilawan palang nila daan, i-transfer na nila. Then dito sa MARS, dito siya i-treat, si MARS ang claim to feel health sa Philippines. Okay. So, ang si katong first hospital, lahi to ang iyahang claim sa related sa sakit sa isa ka patient. So, inunana siya ang metabo. So, katong atong gisgutan kagamihan nga accredited, if, say for example, sa akong community isolation, dapat dito sila nga isolation, maka-avail sila sa benefits. Kung dito sila at nga accredited isolation, ma-avail. So, si PhilHealth, mabayad man dito ni facility, si member po, tawag ano, maka-avail sa benefits for free. Okay. Hello? Doon na patay laing ipahibalo. Wala na ko ipasupot nga pangutana kay namurag na-absorb na ako tanan no? Atong imong ipasabot kaniha. Well said yun no ang imuhang pagpasabot. Unsa pa yung mga angay na ito masayon sa nagbrayon karon nga servisyo or tulumano na ito sa PhilHealth? Okay. Thank you. Una sa tanan, thank you kayo doon sa time. Salamat kayo aning ato ang paghinabi na po. Nalantay mga ganag may mga technical problems tungod kay new normal man sad ni, di ba? So I hope masabtan lang pud ta sa atong mga televiewers nga sa, sometimes wala ta, sometimes murag mapangita ay ta bisag atubang rutan duha, no? Kay murag mawala gid ang atong connection, hinay pud ang atong internet, murag common maintenance to be siya, hinay ang atong internet connection. Anyway, ang amo lang gustong ipa iduga nga paabot sa ato ang mga members ang duga nga pagsabot, especially kaning ato ang pagpatuman sa ato ang new normal. We know nga dili tanan aminable, dili tanan murag kampante or confident sa ato ang ginakuha ni new normal. Pero kung atong maobserbaran po sa tanan establishments gid nato, ma-private, ma-government, madagko o magagmay, adunay new normal nga proseso nga gina tawag ana kinapractice karon para ni sa protection nato nga empleyado o labi na gyud sa ato ang mga members. So pagkataron gyud nagpadayon ang ato ang Dropbox, ako ang i-reiterate no ang inyong nahisgutan na ni Ma'am Luz last month nga for those members nga mag-amend mag-member pa lang or mag-amend mag na corrections na ay additional dependents, mag-amend sa ila ang membership, na walay confinement, walay na hospital. Of course, the same requirements ang ato ang pangayoon, the same form ang atong fill-upan. However, dito rin nato siya i-drop sa Dropbox sa gawas designated Dropbox for the membership. Okay, so in a matter of maximum of 5 days after ni mo gidrop ang imuhang papel ngadto sa Dropbox, of course katong PMRF onya ang mga supporting documents na gikinahanglan depende sa kung unsay imong transactions kato siya kuhaon to siya after 3 days
and then i-process dayon maximum of 5 days from the date na imuha siyang gidrap, tawagan unya ka sa tuang personnel. So importante kayo nga mabutang or ma-reflect sa inyong PMRF ang inyong contact number para matawagan mo, ma-reach mo sa tuang personnel to inform you, hatagan mo og information unsa na status sa inyong application. If successful ba siya o napabagi kinahanglan nga i-comply additional documents. Ana. But for those members nga magpa-member pa lang unya or baka ha, mag-amend pero naanay confinement, naanay patient, no? Si member or for example na kay patient nga anak pero wala pa nagdeklara sa imong membership sa imong MDR, sa imong member data record, so kinahanglan nimong i-amend. So, dili na gikinahanglan na manipag-opisina or i-drop sa Dropbox ang imuhang mga papilis, ang imong PMRF o supporting documents. Instead, tungod kayo na kay confinement, tungod kayo na kay patient, dito na nimo na i-care off sa hospital personnel. Si kinsa man ang ilahang in-charge, si kinsa man ang personnel na nag-handle ni Ana, dito na i-care off sa hospital ang mga papil, dahil si hospital na karon ang magpadala electronically to PhilHealth. And then PhilHealth right away after receiving the documents through Gmail or email, process right away the documents para sa outright availment sa itong members nga na hospital or sa iyang qualified dependents. Na. So pagkakaroon doon, sa mubayad, of course, kay kwarta man siya, though, mufollow lang yung Japan pag-process, nga nung gituyo nga si members lang nga mubayad ang pasod doon kay kaning kabahin ni siya anong gitawag na itong social or physical distancing. Readily crowded ang ato ang lugar and then because kwarta ang gidala sa member, di-allowed na ito sila nga musulod to process the payments personally over the counter. O, muna siya'y rason din ha, ganong ang uban magod ng utana, ganong si magbayad lang ang makasulod. Ganong kami dili ni makasulod. So, pero dili man gikinahanglan nga maglugay mo sa gawas kay naaman ang Dropbox. Kung mabasa lang po ta doon na atay sa mga conspicuous place, places or area na to dira sa gawas sa atong opisina, na ay mga gipang butang nga mga dark, na ay mga printouts na to din ha, nga po pwede na itong basahon para guided ta unsay gipatuman na to pagkakaroon in response aning COVID na to, no? 19 na tawag ani kaning pandemic. So, para mag-guided ka kung si akong angay buhaton. And then, masabta na to, nga nung gibuhat ni sa mga ahin siya. So, yun, anak doon. Okay. Ma'am, anak lang tingali so far, ang gusto na kong ipaabot. Oo. Doon ay paapas lang si Johnny, Tommy. Direk, go ahead. Maing hapon, ma'am. Ma'am Daisy. Yes, oh, glabi yes, na sa mga... kauban po diya sa PhilHealth, labi na ni Ma'am Lois Mikaros. Ang akong pangunta na ma'am, kalambot ining pagbayad bitaw, pananglit og na yung mga problema ma'am, labi na sa mga kinibitaw nga sa na yung mga benepisyo nga problema nga sa kuan, sa hospital. Dayon na gusto silang na mga pangutana sa ato nga mga empleyado sa PhilHealth. Unsaon ani ma'am? Unsaon ani mga so, problema? So pasabot panalita na asli may encounter nga problem unya gusto silang makighinabi or mangutana yes, directly yes, sa personnel sa PhilHealth. Open ang ato ang telephone nga po pwede mo tawag. So naatay landline kay 521-3843. Anytime you pwede tang makatawag ani nga contact number para over the phone dito na lang ta mag-inquire. Not necessarily to visit kita personally sa atong opisina just to inquire. Atong gamiton ang other kuan, other means. So kaning pag tawag sa phone, pag email baka ha kung naamoy email address, no, like na kay kaila diri na kay email address imong kaila, pwede ka mag-email, i-entertain na namo social media, pwede sa tawag ani Messenger, other means of communications nga po pwedeng mapadangat ang imong concern, pwede na to na makater. I-cater gid na namo.
Digi na mo na siya i-ignore. Amo din na siya i-filter. Amo lang itong pag-work. Okay. So, doon. Okay. Salamat kayo. Salamat kayo. Ito ang program director si Mr. Johnny Toby. Og, Ma'am Daisy, lastly, Kuha na lang pala ang bahin. Okay. Doon, in behalf sa amo ang bago ng regional director, bago kawanggod siya, wala akong kaila. Of course, our FOD chief, Ma'am May Dizon, ang ato ang LEO chief, diri sa Ozami, si Ma'am Luz Dimicaros, Daisy Tapitan, your pinakaubos nga alagad, diri sa ato ang opisina, no? Both mapasalamat sa inyong higayon sa time na inyong gihatag ka na mo ka. Magkikauban mo ka na mo karon diri sa atong programa, sagot ka ng PhilHealth. Of course, thank you po kaayo sa atong ever partner nga One TV, of course, headed by our proprietor, Mr. Johnny Pomi, and our partner ever, especially sa atong mga alaga stations before, Adoni, walang pagkupas, walay paglubad. Mga partners, thank you kaayo sa time. Thank you for listening. And of course, anay mga pangutana, open ta sa pangutana. I-welcome na to ang pangutana. Opening kamutana mo nga. Amo ka na siyang matubag. So even if after this koan program, adunay mga pangutana, palihog lang o padangat sa itong buhatan para atong matubag. Salamat kaayo. Stay safe and God bless everyone. Okay. Salamat po kaayo, Ma'am Daisy, no, sa inyong hanggayon po na pagpahinomdom, pagpahibalo, pagpakisayod sa atong mga kliyente, labi na atong mga members sa PhilHealth, labi na karon nga issue sa pandemic, no, nga takabalo yun, no, sa dagan sa panahon, nga labi na karon nga doon na napuntay laing kaso sa Banyadero, nga taga-DepEd familiar ba ni, no, amping lang yun. Anyway, ang atong PhilHealth andaman gani, no, ilang hipahibalo ang mga packages, no, mga package na itong ma-avail, simba ko lang kung matakbo yan ta sa maong virus, no, gipasabot na ni Ma'am Daisy nga katong sa kit, no, sa testing kit, dayon gi-avail na pinakaubos dahil katong kung ma-isolate yun ta, doon na yun tayo simptomas, doon ay package nga 22,000 libre, no, sa atong partner nga mga government isolation facility. Salamat kayo, Ma'am Daisy, og mauto, no, mga kaigsoonan. Kanusta na po ka ta maka pa kana pod? Ma-schedule na pod ta, no? Anyway, yeah. Second Wednesday of the month. Okay, second Wednesday of the month. Yes. Okay. Salamat kayo, Ma'am Oto. No, si Ma'am Daisy, salamat kayo ang taga atong mga higala sa diha sa PhilHealth, no? Atong mga partners sa una, si Ma'am Star, si Ma'am Zyla, nakalimot ako si Sergio, no? Jonathan Flores, si Ma'am Luz Picaros, kumusta? Stay safe po mo diha, Ma'am Daisy. Salamat kayo mo. Itong mga kaigsoonan, ang kinatibukan nga itong live na itong programa sa Sagot Ka ng PhilHealth, kininyong higala o ubos usap ng higala, Adoni Desina. O kaabon ako ang atong program director, si Mr. Johnny Tomy, cameraman John Del Tomy, graphics designer, si Mike Caburda, traffic director, si Miss Charity Tomy. Salamat, maying hapon kayong tanan.